ko ikaw. Kanabitang malimot na tas Ginoo mga igsoon, maamang kita. Yeah. Lain na sang lingi sa imong tupad, ing na gusto kang maamang, ing na ba? Gusto kang di na makasulti. May kamong mga ginikanan nga naay mga kabit, kamong naay mga kabit nga ginikanan, makasulti ka mo sa inyong mga anak nga nagminyo, nga ayaw mo pagpangabit? Di, oy. Mutakom imong bawi ko. Sultihin ang imong anak nga ayaw pangabit. Nga naman, naama sa kay giminting kabit. Kamong mga barangay officials, government officials, apil naming mga pari, nga nagparking anang karsada nga public road, makasulti ka mo sa inyong silingan nga ato ning hawanan ang karsada.